3, 4, 5, 6, 7. Ilang mo gud ba? Iyak mo din ako ni. Pila ni tanan? 981 gud ka buok bunga. Pila na Yung wala ang dagko. 450 na lang. Oh, hindi pa sig. Sige mo mga silingan diri manginay gud ba? Iyo ko ana ko sa imo isulod ang imong punuan sa imong kuan. Di ba kinahanglan nga lang idun ko pa na nga namunga na yung mga laya na. Dili gina. Sige kalagot ano style up ni. Nagpil na pud ako nag-uwa na pud ano taga pisto na pud. Isa na pud imong kuan na. Isa na pud hint nimo Ano na. ko duda kabalo di nga kiriwan di ko mga kamot. Isa pud imong kuan dito. Isa man si Minda. Ay Diyos ko. Ito mo. Kapoy tanong si panguha. Lami ang tagpanit ba pero kiriwan na niya. Kawatan lang. Maglagot ko ba kay kadugan na ako ning kinanum ani nga bila di kay years ya karon na namunga ya pang kawat-kawat. Usa mo diri si ibaligya na niya si. Ano to yung kabalo pud usaw na niya. Surab ang guna. Surab pud. Surab na nay buhi nga kwaknit. Ah, Mo nang surab. grabe pud imong kuan diri. Gani. Ikaw gusto ka mo kaon na. Wala ko nato na lang mahinog kay. Uy! Pag hinog Ay! naman na. Agi ko. Uy di ko na ipangatag ang buo mo na. Basta na po kag agi-agi ka kay kag buongon. Ay yung brown ni gawas. Ito yung ma-design maguna bago mas triumph. Ah, Kuan ba ka ning buong? Ay wala dili. Gagmay pa kay na lingkod pa kay imong kwaon. Ilabibing man ni. Di ba na inyo ha? Kabalo ko. Ay dili kini amo gani. Ako lang giyap-iyap ilabibing ba. bibi mo diri si abro iyo. Mauling ini. Tagay, Wala nga dagan yung ganina kami sigay hinog ba. nakakuha ka ning kagabong upat ka buok. Maon na naunan day kung ako to gitibanan. Pila na ko gibayaran Hindi na mo to kang bibi napito. nga bantayan ni Singno. Oo. No, day na. Di gitiman ko to dala mo to diri ang bunga nga wa mo upat. Kamu, kasangit. uy, kamu wa mo gamas-mas ba? Ano nang pud na? Dapat kabalo biya mo Ano mo sa karon. imong balay? Siya sa balay, simo gawas og balay. Nag-increase ang COVID karon. Dili uy, kuan mi isa ra mi balay Sa ni mig balay tapos dara din ang balay tukaran na mo. Mystery ra mi. Grabe ay. Wala ang peto mo ang gawas ang pud mo, balong bawal manggawas karon. Ihap lang namin yung buong. Mo sa kanila dito sulod, sila lang mig kinukugay sa among mga lagay. Sa bangka. Sa pamilya mo kuan pud na unsa nang pud diri? Adto ko diri pa kay. Ay jumo nakoy. Ay dapat jumo makapalo. Unsa nang pud? Ayaw ising di importante para gyud sa imo ha. Di ba ikaw Mrs. Wong, ikaw ayaw jud ay nahiya sa ka dito. Ayaw jud pagdulduol ni Minda. Ano nang pud? Nanda na po, nanap po na imong Tinuod na ayaw pagpatakagduol sa iya kay gikan siya sa pistri. Pistri man mi. Pistri man mi. Hala. Pistri Ay, mo imong ginamin. Ay sa piste dito. Wala ito lahat sa kanto to Damo daw. sa pisti. Dagan kay positive dadto. Na. Nagataas ang kuan dadto, naga-increase ilang case. Ano man po na siya no? Kasi Minda karon ay bawon men ko siglabad ang ulo. Nagitrace na Si siya. ubo-ubo. Dingon gina po siya na kung dagi na imong kauwagon. Uwagon bigaon mo gina siya. Dili matagbo sa iyang bana ba magsigod pangitag lain. Magsisig adto sa pisti. Kay para makaano lang Layo ba? gid sa ila di ba? Layo na na sa ilaha. Advice ang gid ako sa inyo kay kamo ba ang mga close. Uy, di- Ayaw jud mo ikaw ato ka. Dili ko mo to subak ko niya tracing pa lang minya. Contact tracing jud ka. Awa, taud-taud ang mga alaw siguro nanay. Simba ko di jud ko adto sa ilaha Adto na siya, magkadiunsa. adto na siya. Magkadiunsa gyud. Simba ko ano basta pag dapat magsimba ko ka sa kahoy kamo ana. Simba ko pala yun. Tao man sising man na. Sising. Tawag. Hello ah. Hello, Sing! Ala. Mindani! Ako story ako. Ako story. Ah. Si Mindani! Na-save ni mo ko number? Oh, kabalo ko si Minda ka. Naikauno niya sa balay alas 4. Go mo ha! Hello men. Ah, Si Salomini, uy ikaw no. naikauno niya ba sa balay alas 4? O sa naadi ay. Mga ano ragod, uy, mga rejuve na mga foods ba, mga basta. Magpakaon ko. O sa di event di ay. Wala ragod, uy, kanang celebration lang ba na happy atong life. Alam bito, tama jud anay mag-celebrate ta kay magpasalamat ta sa kuan. Adto na mo karon na kaya, karon na. Pila pa masahid. Ano pila pa masahid? Utsura uy utsura. Utso-utso lang. Uy, wala pa ko nimo gi-down, bastos ka. Tara. Di mo na masiguro. Ano siguro uy, ano ka di ka mo adto. Dili uy. Man kay wala ra gud man. Oo, kompleto mo kog vitamins. Ako po. Sa di vitamins nimo. Kuan alaksan. Alaksan nimo ah. Pinami. Dili nakatalag ko eh. Katalab ko Yan alaksan Pero pang man, malakasan. ako barji problema si mo to pa ko ilang nila. Nadi ka dito. Oo, na ikaw dito. Ay, mo di ay kikaor na yung giapa. Dili laki na Di masahid. di man sa ingon no kay syempre grasya Bago ba na ko istorya sa inyo, simba ko pa mo nagtok-tok-tok pa mo kahoy. grasya ganyan. Mo nakadaot sa inyo sing. Di lahat Swag. mga- Ay, dili ka mo ban ayon na lang. Gani kami. Dili ayo sa istorya patapakabastos ninyo uy. Nawag na po.
Hello, me. Salumi na imong favorite na food. Saman. Ginisang ano baboy. Yatay, ma'am. Di ka magdalag silupin? Pagdala mo, padalanta mo. Oh, sige, wait lang. Bye. Sabi kadali lang sa Oh, sige, sige. Ayun ako ban. Oh, dili ra ka High sa risk, lumi. di na siya di ba nagalaag siya high risk, tama ba yung ganina. So kung ka okay raman. Okay ra sa kuan kay do kompleto mo og vitamin. Ako naka-risk po kumunong dito. Sino ka? Rest. Rest man. Bugo ba? Dili, rest nga pahuway. Isa di ay high risk. High risk ba? Kanang kuan ba risk kanang unsa? Na basta dili na lang ka, di ba ka kamuuban. Ako okay ra sa ko kay ano jud. Basta mo ato mi ikaw muban ka? Unsa man si pawala Ay dili lang ka uy. Ikaw nagkuan ko ano ka Kan na. gichisis biya nimo nga high risk siya. Nakaroon mo ban uban dai ka kay ni pagkaon dito. Ikaw ba ka? Ilang ko. Sige. Ikaw uban na lang ta. Dili na ko. Tara. Nang load ako, mag-post ako sa Facebook. Tara sa lumi uban na ta. Lagi, ayun, salamat na lang. Bahala ka. Bahala ka. Dor. Ito lang. Da, Taon na mo kang gusto mag-ayos sige kang galuya minda. kapuy-puin mo. Taas-taas na yung adlaw, patibok adlaw. Ano naman po? Ayos sige galuya ko. Kalami si mong gi-order Jollibee niya. Kauna na, nagitilawan ko na tanan. Tilawan mo tanan niya. Kasi may mga only kadaghan ba? Palilasa ang fries. Ayun. Yes. Kung ito bisita. Ay, dayon! Wala sila oh. Ano na? Invite na ako, Paul. Ay mo pa din sila. Ayos sige galuya kinatay bisita ko. Taon na mo. Ngayon na ano, na yung super meal. Lalo Lalibin diri kay ano. Bukuhan sa man. Madam, ay Lingkod na mo! minda. Pork ni mo. Walang ka nagmas, pagmas. Ay, kung ano man, may dili, mangaon, magmas, nasa di ka. Di pagmas gapon, kabalo na biya ka no. Anya na mo wala pa. Ano yung balaan ninyo? Wala lang di ba no. Wala. Bakit ba di mo no, dapat wala ka nang invite og daghan kaayo kay kabalo na biya karon sa ano no. Mga silingan, kuraman ni. Miski pa kay nabay ka nang wala dungog na mo, di ba no? Dungog na mo. Small celebration. Namiking cocktail awin ako. Nalasay. Nya na dam, ayaw sa kay bago ko mas lang abot niya. Namiking cock no? Lahi lang mo ano, baso. Oo. Ano maglahi na may ano, dara mo. Dili lang ni. Sige lang. Dalaw na lang kanimo Wala mo. ka lang ano mo? Tilawi ang fries, di ba? Di okay na mi. Di naman din ano, marag isa-isa man pag-order na. Ano mo? Kita na mo. Tilawi, na good saying. Di mo isa-isa lang. Tilawi. Para sa inyo ako. Ikaw kauna na lang na kuan, ano man day ka. Lingkod naman dili ka, una Hindi man na. day ka nya kuan. So di eh. Aplikante ko na sila, why para makakauna sa dali. So di ini nakaunon diri, dalon na yung mga Ay, wala balay. din ni chicken? Wala. Red chicken. Upo di ano. Ay, ano man ni? Ay, wala ka na mga manok? Wala, yan nila ganit, party-party lang na ano, Coco. chill-chill. Ayun naman si ko andra pamili kay na naman ako. Mura ba na order ni Minda? Sabutan lang dira. Tilawan ako itong file. Ay, alcohol! May tira good. Ako nagpicturean si. Kung sa alcohol. Ay wala. Ganina pa mo napansin ba? Oh, dai na. Wala Minda. man. Wala. Dalaon na lang naman yung sudan means ha. Nagkaikuan na ninyo. Ang di ba mo din mga gi-invite kita mo para magkaunta Kami mag-happy-happy yung ta? istorya pa rin. Ano lang ano ba sila 1 meter daw. Kung saan yun naiha na kuha na dunga na balita-balita dada? Wala man. Wala, Wala, wala. Nalay na istorya ba? Ah, katong gikan ko sa ano, high risk na area. Oo. Ingon ni Salome? Oh, kato. Una ka na, ano, kami ha, naglikay lang ni, kay, syempre, basig mata. O kung naglikay mo, wala mo ni ato Di diri. kay namo kay kaon. Kaon ga pas kaon Ay lang. naong mo kaon, ambi na. Tama jud na min. Kuan na Grabe kuan. mo ka discrimination, gikan mo high risk area. Nga mo Na karon magload-load mo kung Di upira kay ka mo means, pero ani mukha doon mo. namin kay respeto mi sa imo. Oo, mura naman. Respeto or hangol mo da. Ni respeto mi sa imo ha kay Friendship ba? invite lang minimo pero kami nag ano pod mi sa mo kaugalingon nga dili ni nakatakot sa imo kay Dili naman pa kay gutom jud Diabot mo. to ka sa risk, to sa risk. High to. risk. Sa high risk. Oh, dito high risk. Oh, naday ni agi pakalan sa Patay gutom lang risk. dyan mo. Kukuha mo diri. Tawag If lang ever high na ako, risk. positive ko ron. Oh, if ever. Uy, kay mo kay nagpalayo Oo. mino. Bisin Pag palayo, nananga mo diri. Di kuha magay mo ng Jollibee. Sige na kay. Ay kami ayaw yung Minda. Naku na mo, Di wala makakaisakit. wala. Nagpa-swab test ko negative. Wala man. Wala man. Alam mo si high risk na high ba? Oo, si Salumi na actually, Ingat kasi sa lumi ako. Ano? So, yung sa labi ka na sa room, bantay ng nagkanto ka juga. sa high risk na niya. Mo pag alcohol sa mo. Gani, mao lang negative ko. Nagpa-swab test ko, pero negative man. Siya lagi mo. Saan ka dami? Kay Minda na kaminda. So siya nga.
mo di yung bitaw niya means taga lang. Ano na mo iban din mo wala siya ni adto kay tungod nagikan ako high risk na mo chismis sa barangay na nagluyak ka wa kay panglasa. Ano ingon? Mayroon po ko siya ni Adto kay unang ra po niya yung order. Ayun ba yun? Ikaw na darating siya sa arte pa ka. Dili, gutom jud ko ang. Arte mo, kabalong negative na ko nagpaswab din sa ko tanawa tilawi oh. Ulit. Isa mo tilaw. Sabi niya, tingnan mo, itiket na ng tawag, anak. Hindi ka dapat mo anak sa tikas. Ticket ba? Maihap-ihap po ng french fries, ihap po ng burger, di na nakuhaan dapat. Mao po na.